Ah, okay, maayong gabi, maayong gabi, maayong gabi kanatong tanan, mga katil. So, higda na ta rin, mga katil. Plastar ta kay tugnaw kay tong tiil, mga katil. Ipanugnaw akong tiil kay gaulan-ulan magod. Basta magulan-ulan magod kani akong tiil, mga katil, kay dili kini kalahutay og basta bugnaw ting bugnaw nga panahon, no. Bugnaw sa kay akong tiil. Nang ata diri karon gahabol naglukob, naghabol, oh. Ga habol na ako ana ta ga plastar ta kay ready to tulog natin nataron ani. Kana lang, shout out sa mga bagong followers ug mga nag-support. Salamat kay sa inyong tanan. God bless at amping-amping ta kanunay. Then before ta matulog, magampo jud ta daan, no. Ana ginang pinaka the best ana. Bless. Bye. Good night, everyone.